Hello, minahal namong Tatay Digong, ang imorong mga pipila ka mga supporters diya sa akong parokya sa Compostela, ang atong maisog, hakbang maisog aron pag-ampo ngadto sa Ginoo nga hatagan ka sa mga grasyang imong gikinahanglan, labi na sa maayong desisyon sa atong gipangandoy nga imong interim release nga muna bisag unsa pay mahitabo, kami dili na gid mi moingon nga ang imong contribution sa among kinabuhi nga mga Pilipinos mawa. And I hope na ang Ginoo mohatag nimo always the best for your desire and for your love for the Filipino country o kami mga Pilipinos. Personally, ako sad na inspired ko nimo na ning agig jud ka sa kalisod sa pag-alagad sa katawhan. Padayon ana nga iampo sad mi diri, kami sad magampo nimo. And for this, we trust in God. Relax, enjoy, God bless.